Hilumos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon, Kapitan Canoto Totong Alcuino, o mas naila sa iyang mga hilungos noon nga kahigalaan sa iyang panahon, sa tawag nga Kapitan Totong. Siya ang ikanapo nga hilungos noon nga nibarog nga amahan sa lungsod Silongos og nigunit sa rindas magamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa naisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos. Si Canoto Totong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Hilongos og naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o ginahod sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal ug usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Hilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Hilongos ug sa maong panahon nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan manusab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iya nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod o giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga kuerpos kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar og maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto, wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pa sa tigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyang higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong at bang sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mao na karon ang primary campus sa Hilongos South Central School. Og sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos, nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Hilongos ug kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Gilagway nga usa ka makinadmanon og adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nahisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga legasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos.
Naagig pagtamon o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canoto Tutong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy og sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Ilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mayor Marcial Alfante Cubio nahimugso niadtong Mayo 22, 1916 sa magtiayong Pedro Cubio ug Siriaca Alfante nga usa sa mga unang tulo ka pamilya nga malinaw na nimuyo kaniadto sa sitio Kaliwanan nga karon Barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos kuyog sa mga banay nga Riña ug Rioma. Napili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1970 hangtod sa tuig 1979. Apan sa wa pa siya ni sud sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Ilongos, naglatay-latay ng daan sa iyang dugo ug sa iyang kagutan ang kinaiya sa pagserbisyo alang sa ikaayo sa kinabag-an. Natapos siya sa iyang edukasyon sa Baybay National School Kunbanas kaniadto o Visca sa kasamtangan karon nga panahon sa kurso nga agrikultura. Sanglit bata pa lamang siya, nahigugma na siya sa pagtikad sa yuta, gumikan sa ang pag-ugmad sa banika, ang iyang namatan og buot, gumikan sa mag-uumaman ang iyang mga ginikanan. Atol sa administrasyon ni Mayor Emiliano Milgaso, nagsilbi siya nga municipal agriculturist sa lungsod sa Ilongos. Ug pagkahuman, natudlo sab siya nga assistant provincial agriculturist sa 4th Congressional District sa probinsya sa Leyte. Sa susama nga dekada, nisod siya sa kalibutan sa politika isip usa sa mga sakop sa konseho sa lungsod sa Ilongos. O pagkatapos sa iyang termino, nagapili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngatong 1970. Apan dili lamang pagtikad sa yuta, pagatiman sa mga tanom o pulos kalibutan lamang sa agrikultura, nagtuyok ang iyang kalibutan. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan, niyatong 1942, ana-ana sa hingkod nga panuigon si Marcial Cubio. Voluntaryo siya nga nagpalista sa armadong kusog sa nasod sa pagkasundao. O nakigubat siya sa mga Hapon, kuyog sa mga Amerikanong sundao. Nakabaton siya sa ranggo nga First Lieutenant sa Alpha Company o din dito sa Luzon siya nakigsinukliay og bala batok sa mga banyagang mga Hapon. Nahimo nga buluko ng iyang kinabuhi atol sa gubat. Sanglit, ispoko ni mo na nga nisalga siya sa gira, pila ka adlaw human ang ilang kasal sa iyang asawa nga si Leonarda Lamberti. Og sod sa kapin todo ka tuig, waig kita ni igdungog si Marcial Cubio o bisan unsa man lamang nga gamayng balita labot kaniya dito sa panggubatan. Sa hinapos na nga bahin sa ikaduhang gubat sa kalibutan, naambush ang iyang grupo dito sa Tarlac. O diin, napatay ang iyang mga kaubanang mga sundao, samtang si Marcial Cubio, samaran sa iyang bitiis, human nga siya na igo sa pagpusil sa usa ka sniper sa mga Hapon nga ilang naengkwentro. O nadakpan siya sa mga Hapon. Usa siya sa kalibuan ka mga Pilipinhon o mga Amerikanong sundao nga naapil sa death march dito sa Kapas Tarlac. Apan nakaiskapo siya gikan sa death march. Human niya nga makaiskapo gikan sa tinong kamatayon sa makamot sa mga Hapon. Imbes nga muli siya sa Barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos, niabin siya sa mga gerilya dito sa Luzon o padayon nagigubat hangtod nga natapos ang gira niyatong 1945. Gingon nga sa iyang pag-uli sa Barangay San Juan, maoy iyang naabtan ang daghang mga tao sa ilang panimay. Sanglit atol siya pag-abot, maumansap ang tapos sa pangadji nga gipahinungod alang kaniya. Gumikan sa ilang pagtuo nga napatay na si Marcial Cubio sa gubat. Sanglit wa gyud bisan gamayng balita sud sa kapinto katuig human nga siya nisalga sa gira. Human sa gira nibalik siya sa normal nga panginabuhi sa pag-uma. Og diin nagsilbi siya ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso nga municipal agriculturist sa lungsod sa Ilongos. Samtang sa paglabay sa panahon, nagpatili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos ug atol sa iyang administrasyon, iyang gipadayon ang mga proyekto nga nasugdan na sa gisundan niya nga mayor sa lungsod sa Ilongos nga si Mayor Reynaldo Naldo Villaflores.
Gawa sa maong mga proyekto, gipasagdahan niya ang programa nga nagsuporta sa mga mag-uuma ug ang pagpamuhi og mga kahayupan. Iyang giestablisar ang Swine Breeding Center ug ang Swine Dispersal Program dinhi sa lungsod sa Ilongos. Gipaningkamutan sab niya nga mahanay ug malimpyo ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa pag-arrange sa mga stalls ug ang pagbutang sa mga public CR des merkado. Ngimugna sab niya ang Municipal Planning and Development staff nga maoy nahimong instrumento sa pagpahigayon sa cadastral survey sa tibok lungsod sa Ilongos ug ang pagpatitulo sa mga yuta niini. Si Mayor Marcial Cubio adunay dako kayong gugma sa kabataan ug sa iyang kagustuhan nga makita sa mga bata nga maghagwa-hagwa o magduwa-duwa, iyang gimando ang paghimo sa usa ka children's park sa lungsod sa Ilongos. Nga hangtod karon, padayong naghatag og kalipay sa kabataang Hilongos nun. Sa mga lungsod sa Bagatang Kasadpan sa probinsya sa Leyte, bugto ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay children's park nga iya sa lokal nga magamhanan sa lungsod sa Hilongos nga gitagana alang lang yun sa paghatag kalipay sa mga bata. Si Mayor Marcial Alfante Cubio atol sa panahon sa kamaskog pa sa iyang lawas nga makaserbisyo, iyang gipakita ang dako kaayong gugma sa nasod pinagi sa way ko kahadlok og saktong kaisog sa paglaban alang sa kagawasan gikan sa mga mananakop nga hapon ug ang paghad sa dinunay nga paningkamot alang sa kabulahanan sa mga Hilongosnon. Mithi nga maoy gibaton sa usa ka tinuod nga lumad nga Hilongosnon. Si Mayor Emiliano Milgaso, umas na ila sa mga Hilongosnon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga Grand Old Man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga lider sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nakadaiyang mga proyekto sa infrastruktura ug mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit, siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Hilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahona. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongosnon. Sanglit, si Mayor Emiliano Milgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibukbo ang iyang tanang abilidad. Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Milgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947 o nga nag-alagad siya sud sa kapinton kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road. Pagtukod sa nagkadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay. Pagsimento sa kadalanan sa kinapusurat nga bahin sa lungsod sa Hilongos. Pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS. Pagsugod sa trabaho sa tugpahanan, pagdevelop sa atong patalan, pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangado-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongosnon. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mauna ang gihimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Hilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Mano Emil mao'y nakapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod. Og mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Hilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Hilongos karon. Nitong sayo nga bahin sa dekada 90, sa dihang gisugdan ang paghingaan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, sa mga pangaan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa ligasiya nga gibilin ni Mano Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Mano Emil, nahukman
nga ipahinungod sa pangan ni Mano Emil ang ospital sa lungsod sa Ilongos sanglit kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Mano Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Ilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod nyatong 1992 napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321 nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Milgaso o Mano Emil sa Wailalis maoy nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongos nun. Mahimong dili lumad nga Hilongos nun si Mano Emil Milgaso apan gumikan siyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos. Iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibobo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Guillermo Imong Navarroza. Si Mayor Guillermo Imong Navarroza mao ang gipahinungdan sa kalye gikan sa kasamtangang ganghaan sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos paingon karon sa municipal gym. Apan si kinsa man si Guillermo Navarroza ug unsa man ang iyang natampo sa mahaltang lungsod sa Hilongos. Si Guillermo Imong Navarroza usa ka lungmad nga Hilongosnon nga nahimugso niadtong Hunyo 25, 1870. Base sa limitado nga record sa kasaysayan bahin ni Mayor Imong, nahimo siyang sakop sa konseho sa lungsod. Nahimo usab siya nga vice mayor ug human nahimo siya nga mayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1915 hangtod sa tuig 1916. Atol sa usa ka tuig niya nga pangatungdanan isip mayor sa lungsod sa Hilongos, ang usa sa tataw niya nga nahimo mao ang pag-establisar sa kasamtangan nga merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Giingon sa kakaraanan nga kaniadto dili pa mao ang dapit karon nga himutangan sa isdaan og karnihan ang merkado publiko. Sanglit sigon pa nila nga diha sa sitio Lipata sa barangay Western Poblasyon ang karaang merkado nahimutang. Sanglit ang maong lugar dool lang sa dagat og didto na ang mga mananagat mutumod sa ilang makuha gikan sa laod. Apan sa panahon sa administrasyon ni Mayor Guillermo Navarroza, nahukman nga ibalhin gikan sa sitio Lipata ang merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Gumikan sa nagkadaghan ang mga tao sa lungsod ug ang sugod na nga pagpiskay sa ekonomikanhon nga kalihukan sa sentro sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga nakita sa administrasyon ni Mayor Imong nga dili na praktikal nga mahimutang gawas sa sentro sa komersyo ang palitanan ng isda. Bisan pa man sa kamumbo lamang sa panahon sa iyang pangatungdanan sa lungsod sa Hilongos. Apan ang iyang nahimong lakang usa sa nag-umol sa mag-usab sa dagway sa lungsod sa Hilongos sa kasamtangan ni ini nga sitwasyon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM.
Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapat katuig nga anibersaryo sa pagpangangkanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8 tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs, samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinising-kasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Dawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Ilongos nun nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya nitong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villa Flores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM, 4 years na. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo? Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct mo install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa Dan Captain de Bilbar sa lungsod sa Hilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833 o di ba ka padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct, trabaho nga way trampas og siguradong pulido, garantisado. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz tama malit. Lamian, barato,
Luz o pag-init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak, ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-isip sa tao, kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Nagsumong-sumong ka na ba o pinangita din sa lungsod sa Hilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di ba commercial space? Ayaw nagapikiha yung kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals, safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Hilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kontak ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals anaa nagbase sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM.
Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 18. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta o maadong good morning na pod, Hilongos! Welcome sa lain na sa tatong pamanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Nang hinaut kung ikaw na mapipinalangga. Sangan sa kribok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihuna-hunaon nyo pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Ikaw ang akong inspirasyon. Sangan sa itong buutan, ngamahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini nga bus kalagad sa kanginan. Ang itong amigo nga way paglubat. Ang itong amigo nga bungoton. Dili na bungoton day. Mapasigan ko kung hilongos no. Najib Montera Cubio, makigdoyo ko yung pinanggahang takarong untop alas 11 ang takna ni Ining Kabontagon. Mahal kong hilongos. Kabontagon, kay Xona ko Hilongos no, Ining adlaw mga higalang nga Huwebes. Adlaw mga ligoy. Adlaw Huwebes kay Xona ko, uy! Katapusang adlaw mga higala sa buwan sa Hulyo, toeg 2025. Kumusta itong mga soki nga mga tigpaminaw? Ang inaot ko nga nakamudiha karon sa Kapiskay, kadasig iman kamaya ninito panag-uban mga higala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilongos at lungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Karong buntaga mga higala dinhi sa ato sa lungsod sa Hilongos, dunay kalihukan ha dinhi sa Western Gym sa lungsod mga higala sa Hilongos. Kining gym diri sa barangay Western Poblasyon. Dunay mga mura man nagtagbo. Dunay kalihukan diri sa Western Gym. Onya alang sa mga motorista medyo apiki gamay atong kalsada diha kay gamay panandaan. Onya mao lagi ni. Mao ito problema. Gamay pa ng kalsada daan. Anhat sa markings tungod oy. Asa mo abot ang ilang sagdanan? Ana rapod honong, ana rapod parada. Ambot baganaw na unsa ta? Mura man tayong nagka-parke, mahilag atong kagulingong sala. Bayan mo, istrikto, pagkasok ka na, Jim. Hindi lagi na istrikto. Ang flow sa trapiko, be considerate to others.
Maso mag-injure lagi ng kalsada kay mahimong parking diha bisag usang orasa? Ha? Kay kanang kalsada gihimo na mga gala para na sa tanan publiko ang mogamit ana. Gihimo na para agianan, wa na gihimo para parkinganan. Nadaot na mata niini. O sa ba katong badlongon natong ingon stricto ka adyo. Asa ka to? Silan. Di na ta makaagian ang kalsada. Unsa ingnon mo sa stricto, purbida mo sa ka high blood oy. Aray! Tay paragod, di man gud ni mga driver ning mga nagmaniho ini. Nakapadagan ning sakyanan pero lili ni driver. Kaya ang driver mga igalang nga sakto seminar ba? Oh. Mutan-aw og mga signages og magunahuna og nakabalda ba siya sa dagat sa trapiko? Kana, mao na'y driver nga saktong seminar. Bida po lang asa hunong, asa abot ato hunong ato parking. Kagahapon sud sa hapon. Bida. Hingtumar ko kong tambal gud. Saka hundugo. Di magod mo sakay mong dugo nga kadako na kadto ining basaha. Oh. Ang litra ining gidakon ining basaha, mura ni usa ka metro ang gidakon. Kay usa man ni kalendaryuhan ang sumpay. Oh. Usa ka kalendaryuhan, usa ka palit bas kalendaryo nga dagko kining sa Likopor. Ahong gisumpay. Oh. Sumpay no. Bas kada usa ka pligo, usa ka litra. Basaha. No parking. Pribadong property maguni, private property maguni diri taon. Gibasa tuod ni ja, ngabot ang motor, gibasa. Hingnaog, hingbidja. Di ahong igawas, ko, bay. Hain dapita diha anang mga litra ha, agwa nimo masabti. Nasuko. Nasuko. Maupay na malikas. Ingo, time paragon. Kanos na pa nahitabo nga ang tag-ija sa luna maoy imong butan. Matandog paggarbo kay gibadlong. Ha, igod. Nagas among tugkaran. Uga kang gibusbusak alo, sa mo yung nangawat ka na kay naganan. Amay nga na po muna, stricto po kadto ka na, Jim. Okay, sige la, stricto magkaha. Be, ato ko nung hain mo ko napitan ng Enzo, be. Ato ko si Enzo mag-iyon, ana. Be, ato ko si Enzo, mosol ko si Enzo ang tugkaran. Oh, maghasol ko dito parking, nakamo, di na mo hapit makagawas. Be, unsa, badlongon ko ninyo, ahamong ingnon, stricto po kaadyo mo. Mura po makuha, nagizunzuta. Dili ni bahin sa makuhaan ang zuta o dili. Ang ato dinian, nakabalda mo sa mga tag-isa in town sa luna. Don't tell me kung ingna, ang tag-isa rin mo adjust sa mga muparada hinaon o nagaot na. Mao lagi na ang giingon, be. Asa dapitan ng Enzo kay adto ko parada tungod sa Enzong gate. Oh, tungod sa Enzong gate adto ko tong parada. Unsa di mo kagawas? Wadlong mo na ho amoy non stricto kadto bro ko jota. Palipay mo ana. Ato ta pirmi butas sa kagalingon ba tunahon ba? Nga atong imutang ang kagalingon sa bahin sa napiki. Di malaman tayo na munuhuna ko no. Ang ato ba nga og asa ta mo abot aw ato ta dito mo parking. Sa dihang hang gibalita nakalisensya bay. Hinglakaw. Aray.
Oh, igon. Ita kay tangan, no? Lisod. O magdaghan ni gamay ra. Kaya pamuntag diri wa na katuko kagi diri sa atbang sa Western Gym. Nga naman, na sidecar ring hunong, ang driver to dito sa gym. Naas tungos dan. Wa na makagi masakinan. Ingkohay mag-driver taon ini di man ta makalusot. Ba? Pasensya na god. Oh, igon. Oh, lagi mo na itong mga kalsada para itong parkingan. In town. Ha? Gamitay pong tawag sa gamay ra kung kabuot. Gamitin gamay kabuot ba? Gamay sa gamay ra. Labon mo itong mga tutang syudad. Oh, ato tag Ormoc, ato tag Global, ato tag Maasin. Makamao mo lagi ta mangitag parking. Di malagi ta mo ingon dito sa mga traffic border. Istrikto ka, aso. Be, di man lagi. Di man lagi ta masuko dito badlongon. Di man lagi matandog itong garbo. Be, ano mo na? Wa mo respeto sa balao din sa lungsod Silongos? Ha? Kini nagpakita, mangulam ni mga galas ka, pating ba? Oh. Pida po nang di mo tahod o kuan, oy. Ha? Signage? Mao bitaw nang gibutang na dihang mga signage, aron nga dili na kabadlongon. Unsag badlongon, dasog masuko, matandong ang garbo. Pida. Hangtod ka no sa abang tayo mag-ingon ini kada buntag. Hangtod ka no sa abang tayo mag-ingon ini. O lagi ni resulta sa mga na nag-iyabag sakyanan, na nag-iyag motor, nga igo rag magkamao mo padagan. Igo rag kamao padagan. Way mga seminar sa lagdas trapiko. Hilumos atong lungsod. Kay doon na pa na seminar, makamao na, maantigo na, mutahon og signages, manaa o way mudakop. Og naay signage nga mauna, atong tahuron. Unsa mabay makaako pag-ingon nga mong kay batasan. Pag nagbadlong pa hinuon way batasan. Ikaw pa'y dunay, ikaw pa'y dunay kaisog sa pag-ingon nga way batasan. Samtang ikaw wa ka mo tumas lagda, ikaw may saktos batasan. Rida, no? Samot kasinaw ang upaw ini. Aray! Hoy, manang Barbara, mi hurada, masok good morning ng Barbara. Mahala lampungan, masok buntag. Frederick Rabi, ingna sila boards nga ari sa parking sa amo. Ano kay butangan kung man so nire-pay parking ba? Kaya sabi makabuot lagi nga private property man eh. Oh, butangan kung man so pay parking. Oh, 100 pesos per 5 minutes. Eh? Total ni aram ko diri da. Maso lamang ni dogang income sideline. Patay palit sa lokar ha. Magkapadlak siguro sila idol. Oh. Kung pinano mo magpataka lang mo suod ba og kuan ba? Luna ba? Oh. Tingnan niya nga kini diri na bita private property ni og musod hindi sud sa tiran diri ah. Uy mahimo na ka musod sa o na hoy kay amo man ni. Naman sud sa amo. Kasi makabuot na mo lagi. Amo nagkralon sa makagawas din sa tiran di ay. Eh. Pero di lang tamo sangko diha kay pumatay ka koral. Aray! Ang ato malamang ba, pag considerate po rin taon mo, oy, be considerate. Huna-huna apod ba? Ag mga tao, sa di pa ka mo, kanao ka rin imong sakyan,
Huno naog, wa ba ka makabalda, wa ba mag-ali imong sakyanan, wa ba magkuan, inana. Di ba maka hasol sa ubang tao? Porbida. Saka tondogo. Lara pa mamigo nga dakong lawas, John Back Moso. Nala. Alas 10, 23 na mga igalas kabuntagon. Dini ka na sa ito pabrag-uban sa Tulumanon. Ang yung Tulumanon nga hilongos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Aray ta ining mga istorya na po nis mga dagkong tao. Mandinagko na po nis. Sa dili pa. Oy. Sa dili pa. Diyan na po ko'y pangutana. Sana mo ko'y pangutana. Ato na po ni mapremyuhan. Mapremyuhan na po ni itong pangutana. Palihok ka pag-ayo. Ang inyong mga otok ha. Palihok ka. Agaw pangutana ka ng buntaga. Nagtangag ni og. Ang sa itong premyo ini. Salukara! Salukara! Tangag ni salukara! Oh! Tulong ka mo! Ne! Agaw pangutana. Unsay lisod sa kaon? Saba diha. Bae. Unsay lisod sa kaon? Tumaga, tumaga. Uy, speaking of kaon, bispiras, pista ron mga igala sa lungsod sa Liloan sa Southern Leyte. Pista ron. Oh. Kung santos ka patron dia, Saint Ignatius de Loyola. Oh. Pero ba yun all roads lito Liloan, lazo-lazo man. Hindi lazo-lazo magamay. Kamu lang ganahan mo nga to da. Hinahinay mo dito. Oh. Angelica Buka, Bukid. Pataka. Aray! Pataka. O dali, wa na po'y labot si Tiwi o si Agaw ani Birds. Wa nila labot. O, kamuoha rin tawa na, shout out naman. Shout out na. Wa kamuohan. Norman, uy, Sir Norman, matong good morning, Sir Norman. Dito ba ang Sir Norman? Kung matukan boards, then why pang tulak? Pataka lang gyapon. Aray! Pataka. Zen Magmoso, Bukid sa Kantoratoy. Pataka. Aray! Pataka. Ang Almanator, Bukid ang lisod sa kaon. Pataka. Aray! Dapat sa dogang mga lod. Ang lisod sa kaon, kanang dangog na bukid, dogang pong pataka. Aray! Hindi na maghuman ini. Hagdanan, lisod sa kaon, pataka. Aray! Pataka. Cerebro Castillion, kung matukan, pataka. Aray! Naghanang gusto mo kao sa lokara, oy. Aray! Naghanang gusto mo kao sa lokara. Sir Norman Flores, natumbang ang kabayas, Mords. Pataka. Aray! Pataka.
Naman, nagana yung tubag mo rin na ulit mo tayo mo sa lukarate nga. Ang lisod sa kaon, wa na'y kanon. Pataka! Aray! Purbida, mahurto ko tawa ini. Mama Tonya Beres, Mazo, good morning. Oh, dapat Flor Nilaini. Mazo buntag di mo na, ma'am. Mazo buntag mo diha. Ma'am Almanator, ang lisod sa kaon, kanang tubag, nga imong gusto, ang sakto gitubag. Aray! Wala. Di bausan na noon ta. Apigay tayo dumita. Onsay tubagon, yun sa tubagon. Onsay lisod sa kaon. Onsay to na tubagon, ha? Standby sa abod niya. Standby. Wah, mati na kanan ni. Mati na kanan. Mati na kanan. Puro man ako karang ni horror naman, horror. Horror na wala. Mati na kanan. Ipadaog na sa lokara dili. Aray! Ipadaog na sa lokara dili. Para lang gilit-ulit, para gilit-ulit. Kag lang Larry Aquino mo sa diya. Ganun mo po kuwag sa lokara. At orderin nyo si ng Larry Aquino. Ang istorya na tagpang dinagko, Mords. Ipulan na si Roro Tinuban. Jeffrey Arribal, Bukid Bus. Pataka! Aray! Pataka! Hoy, alas 10 na tayo uno na. So much for the nonsense, oy. Ato sa palutson kinito mga importante pinamdom. Sa ato magbalik mga gala, atong hisgutan, kini karong nag-assignment man kagahapon sa mga committee chairmanship. Committee chairmanship sa Senate, Senado. Pero ambot unsay nakaon ni mga kagwangan eh. Ha? Ambot oroy. Ato silang gibang butang mga higalang mga senador sa nasod. Honorable ang nag-una sa ilang mga pangan. Giunsa mga tao nila pagmatik-matik. Ang gibutang mga higalang nga committee chairman sa Constitutional Amendments and Revision. Kay bao mo kinsa? Panggulit mo daan sa inyong mga lingkuranan. Chairman ha? Chairman. Committee on Constitutional Amendments and Revision. Mga butang, mga higalang, delikado kayong tandogon. Highly technical. Balaod. Tanang kinabuhis Pilipinhon. Apektado. Batakang balaod ko na god. Constitutional Amendments and Revision. Kinsay chairman? Jesus Marusip. Tabang mga langit. Ang inyong idol Ruben Padilla. Sa mga
mga fans ni Ruben Padilla, dili sa ingon nga nakamenosta. But let us be realistic. Let us be realistic in town, oy. Klaro-klarong istorya. Wa mga in town na Jesud, oy. Di magaling magatunong sa mga gagmayng butang kini paghangdag ko. Unsa man kuno isang unsa kuno bida no? Ato na isgutan karong taon. Tumar sa kong tusortan. Wala naman ito matonong. Kaya Senado mga igala, dunay mga abogado nga naa diha. In fact, the Senate President mga kisulan, si Escudero, is a brilliant lawyer. Labas Alan Peter Cayetano, also a brilliant lawyer. Ilang gibugal-bugalan ang Pilipinong katawhan? Ha? Nga ilang gihimong chairman pa ka sa member na lamang unta. Agroben pod. Pwede magugamo decline. Hindawat pod. Aray! Wala kong laman sa gamay magkaikog bisag sa kukulingon. Mauwaw tong ako iranan sa wa ko kamauhan tudlo ko. Di koy. Nga naman. Magunsa man ko diha di mo ko kamauhan ha. Himuon ko nimong katawanan. It is a travesty. Travesty pagbugal-bugal binuang dako. Imagine ang pag-downgrade nato mga higala ining komitibaha. Gikan kay igsuunan sa the great Senator Miriam Defensor Santiago. Usa sa mga brilliant legal minds sa Pilipinas. Maoy naggunit anang komitiba sa Constitutional Amendments and Revision. Mupatiguhog kang Ruben Padilla. Parusip. Sa mga fans ni Ruben Padilla, maingaw na, ikaw dito na, Sim! Ikaw dito! Ikaw may hound! Ikaw dito! Dili sa ingon nga gusto tang mapuli, o man ko ambisyon, ana. Sumakon! Ha? Ngani ko, di magkikonsihal barangay. O man ko mga ambisyon, ana. Ang aho lamang ba is ibutang sa sakto in town, ihatag sa kamao. Ihatag sa kamao in town. Timan ha, ang kinabuhi mga igala sa kapinsa o sa kagatos kalibo ka mga Pilipino naa dinhi nagbitay. Batakang balaod ko na. Pubida po nang wala naman tagang may kaigos to kukulingo, no? Ato nang isgutan karon ng taon. Ato magbalik. Kaya pa yung mga tubag din nga mga nindot. Kanang way muag na. Mambibiyan labidis pataka. Aray! Adios, way daog. Ane, way daog. Oy, Idol Cap Manoy! Richard Benedict Cap Manoy, Rick Villarmosa, Ogario. Ata Cap Manoy, Cap Manoy. Pagkari, murag basketball, ihatag sa kamao. Ihatag sa kamao. O ni Johnny basaon na. Ihatag sa makasyat. Aray! Ato magkatiling mano, mura na ka kingkoy. Mura na ka kingkoy ini. Ato lang balikan kada tao-tao na. Ato sa plot ning small business kay hinapos na buwan daghanag bayro noon.
Kaya na mayroon ron. Danay bills kurente, dana. Wala disconnection kay humanam ko, bayan ko tanan. Wala disconnection. Oy, Ma'am Lota, Richie Lota, okay, Summerfield, good morning mo. Kasi magkabanan na sa market section. Good morning to den tanan. Mabalik pa ta. Ato na palutsod kini mga ginagmay nga mga small business. Balik ta man lamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa jud nga humba. Ano na pa jud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa Ivy Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. Ivy Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagkog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang Ivy Ghost Ukay-Ukay. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang atutag na alas 10:40 na sa Kabuntagon. Balik mga sa pagpapang uban sa Tulumanon. Ang Tulumanon nga hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, pag-usab, Hilongos!
Welcome back mga ilas sa pagkakauban sa Tulamanon. Sa gihapon, padayon ka mo nagpaminaw niyo, boss nga lagas kanginan. Ang ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigo nga nili na bungoton, na si Puntira Cubio. Wala ka. Dapat sinagang mga tubag din sa likod, si lisod sa kaon. Usa sa nakas. Ato pangutana ha, unsay lisod sa kaon. Nagdaot kung ikaw na mati. Ang atong premyo ene, tulo ka lingin nga sa lokara. Pero murag doon ay daghang gusto mo kaog sa lokara kay nagilugay magtubag ko. Kumusta na ikaw sa Di na pa ito bulunga, bisan sagsasop na daan, kain na po. Ang Vivian Lamides, ang lisod sa kaon, kanang perte ka sa kaon, nga why kaon? Pataka! sa akong pagpalayo. Tuman sa mga pandando. Sana sa bupaingon, mapasi. Hey, good morning! Boss Mark Isbaldon! Good morning na, Boss Mark ug ni Ma'am Ruby Isbaldon. Kumusta na ikaw karon? Idol Dons Madiha, good morning. Kung hilumos no. O sa tanan nga mga nagpaminaw karon sila tagtasagsa ka mga radyo. Ala, madong good morning diha ninyo tanan. Arita mga higas to mga istoryas pang dinagkong tao. Kay karon Porbida, pagkawa na katin tayo lami. Dili intawon kadsagaan mga higala kanang nakadaiyang mga komitiba. Seryoso intawon ka na, oy. Ha? Kanya naman, unsa man ng komitiba sa Senado? Dekorasyon ra ba na? Dili. Sila mga higala mo in charge niya na. Example, si Senador Rodante Marcolita, insa po ng idol. Siya mga higala maoy chairman sa Blue Ribbon Committee. Kanang Blue Ribbon Committee, bauna mga higalay, mo imbestigar sa mga makitaan nga mga pagpangurakot. Mo imbestigar. Kanya to ang nagunit niya na si kanay Senador Dick Gordon. O, katubang nag-imbestigar mga higala sa Farmally. Ang kompanya mga higala nga Farmally, waga ni igong puhunan nga makatransak mga higala o negosyo sa gobyerno, pero nakadawat o kontrata nga trilyon ka pesos ang kantidad panahon sa COVID. So much irregularities mga higala ang nahitabo. Nakitaan overpricing money trabaho sa Blue Ribbon Committee. Sa uban nga committee ba? Foreign Relations, Amy Marcos. Makigdeal ba sa uban nga mga dignitaries, uban nga mga nasod? Magtanaw ba nila ng mga treaties, mga tratado na itong sudlan? Kana, kay wa man ko'y treaty mga higala nga ang presidente rin magbuot. In fact, ang kanang pagsud ug balik mga higala sa, example, ICC, mubalik kag sud sa, magpamimbro kag balik sa International Criminal Court. Dili kay ang presidente magbuot ana, i-ratify na mga higalas Congress. Congress meaning House of Representatives o ang Senado. Sila mga higalamoy mupasar niya na o kini ang paghatag magpagtugot sa presidente nga hala sige larga intro ta. Kana sa laktod kini mga higalamang komitiba dili ni joke-joke. Samot na kung maghisgot tag komitiba mga higala nga mao'y mutandog sa atong batakang balaod. Hilumos atong lungsod. It is the fundamental law of the land. The highest law of the land. Ang atong konstitusyon. Unsa atong isangon mga higala sa usa lamang ka Ruben Padilla? Ay paragot, nagsagat-saga ng Senado? Nagsagat-saga ng Senado?
Gibugal-bugalan mo lamang tani ini. Doon ay mga abogado, mga igala sa Senado. Doon na po dili mga abogado. Apan, doon ay igong kaalam sa mga balaod. Ngayon dili man sila. Mga bito na nakaingon ko nga, bintaha na lang maggamay sa Lito Lapid kaya bisag watak kahibawang senador, pero senador na siya. At least ba, dili magsamok-samok. Aray! At least wa mo hatag mga galagdugang katawanan sa Senado. Oh, si Leon Guerrero. Pero purbida po ng Robin Padilla. Ang Robin Padilla po nako, hingawat po. I mean, what's the capacity of Robin Padilla to hold chairmanship mga igala ining constitutional amendments o revision? Nga og mangutana ganito din sa bisag karon. Oh, mangutana na bisag karon. Unsa may kalahian sa revision o sa amendment? O makatubag Robin Padilla na nga way coach, purbida. Ugma dayon sa buntag sayo, nakahibaw na mo. Aray! Magpatuloy ko mo to. Bida po. Imagine tanang kinabuhi sa kapin sa usagatos kalibo ka mga Pilipinhon. Nakasalalay ni ini. Ha? Fundamental law of the land ka na. Sa imo isangon sa wa magani mga ilibisag kam. Pasaylo ako magsulti ha. Wa si hanaw. Uy, hanaw. Moingan mo. Naman na siya mga kuan. Legal advisor. Naman na siya mga kuan. Marusip. Sumahagod. Atong basihan mga yan ang iyang performance sa Senado. Unsa may iyang laro. Hingsalir ba ang iyang mga advisor? Asa kalir? Aray! Salir ko tatot! Oh. Wa magkatinunong. Liman ka niya to pag-break mga higala sa Senado. Unsay siyang gibuhat? Nidoso siya mga higala usa ka resolusyon. Oh. Resolusyon nga nag-awhag nga i-repatriate ang kanhi presidente Rodrigo Duterte pauli sa Pilipinas. Atol man to sa gubat mga igalas Israel. Oh, kay doon naman lagi daghang mga Pilipino dito na apiki, hinggawas ang litrang repatriation. Tabangan nga makauli. Isa pong giintra, tabangan pong makauli, i-repatriate ang kanhi presidente. In the first place, ang iyang unang lakang gihimo sayop ng daan. Nga naman, kinsa man mudawat sa isang resolusyon nga inuso, nga break man ang Senado. Nagpakita lamang yun, unsa siya mga igala ka zero. Sa iluwa ko sa mga fans ni zero. Giuna pag press release. Nga pag moduso siya og kini ang resolusyon nga i-repatriate sa digong. Pagando, kisa pa hindawat sa resolusyon? Wa! Ngano? Tungod kay naka-break mga igala ang Senado. Unsa pa? Unsa mangunang repatriation? Para man sa mga Pilipino, mga igala nga mga OFW, nga naapiki dito sa gawa sa nasod. Sinigong naapiki itong mato itong kahimtang dito. Unsa pa dili man to sa mga igala ang dili to mo apiktar rin ang repatriation. Ngano? Because he is a detainee. Sumagod. Pila ka buok mga Pilipino mga igala ang giditener karon sa Qatar, sa tunga-tungang sidlakan, sa Saudi. Pila ka buok gibang nangapriso nga mga Pilipino. Do na ba repatriation nga mo epekto nila? Wa! Because they are detainees. Uy, oh Diyos, mauni ang mag-unit ang constitutional amendment. Pagbugal-bugal man yung taon sa katawhang Pilipino. Lain pa niya na. Oh, lain pa niya na. Kining usa ka bill karon nga iyang giduso. Oh, kanyadto pa ni panahon pa ni sigon giotro gibanhaw na pud. Oh. Ang pagpaos-os mga igala sa edad sa kabataan nga mahoy held accountable or mapriso kon makahimog sa laod. Hilumos atong lungsod.
Kini this is so personal nga na ho. No? This is very personal to me. Ngano man, usama ko mga higala sa dito pa ko sa Children's Legal Bureau. Usa ko sa mga advocate ini kay nakakita ko mga higala sa NGO man tong Children's Legal Bureau CLB. Nakakita ko mga higala unsay tinuod nga picture ini. Ngano man. Tungod kay ang bata mangod isa bata. Ang bata, mga igala, bata yun na siya. Mahimong makahimo ng krimen, samok, hasol. Maglagot ta, mahingan ta, prisuhan na. Pero wa magpasabot mangod. Base ni sa mga pagtuon ha, extensive nga mga research. Wa magpasabot nga ang pagpriso ni mos bata, nakahatag nagkaayuhan sa katilingban. Wa. In fact, imo hinoong gibaid ang pagkadaotan sa maong bata. Hilungos atong lungsod. Tingali, for a while, temporarily, mahanaw sa tanaw, malimpyo itong katilingban. Sa imong tanaw, apan, mura ka anak mga higalag, nagpadangat o usa ka tao nga ang kamauhan gamay pa, ha? Mura ba o graduate mag-college, uman-uman, imong pa-eskulahog masteral, inigawas niya na, mo gawas mga na. O may tao maghilang bilanggoon si buk niya kinuhi. Inigawas niya na, imbis nga mangunguotra na, kawatan ra na, inigawas niya na, notorious na ng kriminal. Hilungos atong lungsod. Nga naman, because ato mga represuhan, wa na'y distinction. Imo may sagol ang bata sa mga hardened criminals, katubang mga wa na'y ugma. Katong mga tao, mga yala nga, so gawas ang presuhan nga, wa na kasi tayo mapaabot ka kalambuan, wa tayo mapaabot ka, kini bang, kausaban sa dagas sila kinabuhi, kaya wa na sila laing kamuhan. Unya, what more can you expect? Og bata, mga galang imo isolo personal, isagol limos mga dagko ng mga kriminal. Makat-on siya mga galang dugang pahinoong mga tinunto. Usa pa, base sa mga pagtuon, ang bata lagi is a bata. Ha? Kanang paghimo ni mo criminalization anang edad og Gs. Base sa mga pagtuon, wa mga higala pa kana siya'y sa labutan. Sa pagkakaroon, ang atong balaod nagingon nga ang ubos sa 18 nga 15, i-determinar mga higala ang iyang liability. Ang ubos pa yun niya na tan-aon mga higala unsa may iyang salabutan, doon na ba siya'y discernment sa krimen nga iyang nahimo. Hilungos atong Unsa man ang lungsod. discernment, nakasabot bagyog kaha siya sa iyang gihimo? Or unsay mga faktor nga nakabatukmod niya sa paghimo sa maong krimen? Nasagad sa mahimo ini mga bata gawas sa itong exceptional cases, mga petty crimes, kawat, ngano man, survival instinct. Mangawat kay gustong makakaon. Ngano man, tungod kay way pamilya nga nag-agatar sa isang basic needs. Ako nakita ko niya na sa kahimtang sa kabataan dito sa usa ka center, nasa kanang Boy Scout center ba to sa San Nicolas. Dito sa Cebu. Ang mga bata, mga higala nga to dito, mga children ba? Nga gipang sud sa sentro. Nga sud sa sentro, sakto sila sa kaon, mutunong sa oras silang kaon. Paeskulahon sila, naay klase susud sa sentro. Hay ba'y naghimo nilang krimen? Why nihimo nilang bisag usa ka krimen? Ngano man? Tungod kay ako nalibay gani kung kita nila nga kini mga bataa o Danis Kalye, kriminal ka ni. Pero niya sa sud, ang bata ni balik sa ilang pagkabata. Nga magduwa, malipay og lamig sudan, mag-drawing. Ang ilang attention ba? Ang ilang attention is naa sa ilang pagkabata, which is mukaon, magtuon, magduwa-duwa. Mo man kalibutan sa bata. Og imo ding ihatag mga higala ang environment nga alang sa usa ka bata gyud. Way bata nga muhimog krimen. Way batang makunahunag pangawat. In fact, way bisag usa na nila. Way bisag usa sa mga bata nga to sa sentro ang
Gustong mulayas? Wa! Ang tanan nga mga nang bata nga na dito na ay mga record sa krimen. Tinuod na. Apan, sa ilang kinabuhi suod sa sentro, way naghimo nila bisag usa ka krimen. Ngano? Tungod kay ang ilang kalibutan mga ila haom alang sa usa ka bata. Nagpamatuod nga ang bata di ay kung hatagan lamang siya mga igalag environment nga alang sa iyang pag-develop, wa day siya hunahuna mga igala ang paghimog krimen. Dili criminal by nature ang usa ka tawo. Mapugos lamang siya mga igala paghimog krimen just to survive. Unya mao ni imo isagol dito mga higala sa mga kriminal dagko. Og imo ni sa isagol katos mga kriminal dagko, do you think makakaon siyang tagam? No. Tungkol kaya ang iyang impluensya dito, mga hardened criminals naman hingatod hinoon. Ang iyang makatunan, dili na ang kalibutan sa pagbata. Kung dili, makaton siya sa mga mas advanced pa noon nga mga krimen nga posibleng iyang mahimo sa paggawas niya gikan sa bilangguan. Hilungos atong lungsod. Mao nay rasyonale diha kay ang utok sa bata mga igala kung makahimo sa krimen aras gawas. Wa siya kasabot sa iyang gihimo ngano man. Kung ingon ang mga psychologist, psychiatrist, psychometrician nga dili pa fully develop ang iyang frontal lobe sa iyang utok. Di pagyud, wa pagyud siya makadiscern ba? Wa pagyud ba mutuhop mga galay ang iyang gihimo dautan di ay? Unsa ato sa mga galang ibaslak sa prisuhan? Dili. Mura ra ka nagpadagat mga igalag tao paingon dito mas tiral. Nga for the meantime, nalimpyo tong katilingban, nahawan mga igalag gikan sa mga kriminal nga mga bata. Pero paggawas niya to, mas notorious pa hinuon to kaysa imong unang gihipos nga bata pa siya. Mao nay rasyonale diha nga dili angay nga iubos ang age of criminality. Naghamito nag-ingon nga kining balaod ni Kiko Pangilinan mo ni nagdagdangan. Well, I'm sorry to say, ang balaod mga igala ni Kiko Pangilinan nga nagawa mga igala sa kinibang criminal liability sa mga bata is a very noble law. Wa lamang mga higala gipahimong atan o gitagag importansya sa gobyerno ang mga institusyon nga muhatag og intervensyon ining kabataan nga in conflict with the law. Wa suma pila man kabok dinhi sa tibuok Pilipinas, pila kabok ng dona mga higalay mga halfway houses, pila kabok dunay sentro alang sa mga bata nga hatagan og intervensyon kini mga bata nga naka himog krimen, mga in conflict with the law. Pila ka buok? Di kaabot na po? Di kaabot na po? Mauning daghan sa mga bata karon nga mga juvenile delinquent gitawag. Mo yon ta, di na madagan po. Dili na, natural. Nga naman, tungod kay sud gawas na si prisuhan. Ang iyang impluensya mga gala is a criminal world. Kriminal ko iyang makauban. So dili igo nga kanang tayo nga gigamit sa mga sindikato ang mga bata. Kay wa man di malagi mapriso tungod ining Kiko. Ang dunay diferensya ang ato mga galang sistema. Dili ang mga bata nga naman. Ang sindikato may atong puhagon. Gigamit sa mga sindikato ang mga bata. Mao na makaimog krimen, mao ning tungod ining Kiko. Uy, wa sa mga bata ang salaod. Ang sindikato may ato puhagon. We are barking at the wrong tree ba? Ha? Tungod kay wa man ko na ito lagi establish sa pag-ayo, gipalig-on ang mga institusyon nga muhatag og intervensyon ining kabataan. Ang ato mga galang nasa una-una, hiposon, prisohon. Timani ang bata kinahanglan development. Magtubo ko na. Muda ko pagod na. Gawas ining mga hardened criminals sa kasud nga mga dagko na. Di na madagang intervensyon.
Pero kining mga bata mandapag intervention and it has been proven sa mga sentro mga igala dito Sigbo, dahil usa ka sentro sa kanang Boy Scout, kilid sa Boy Scout. Oh. Na pamatunan na dito nga kung bata mga igala hatag ang intervention, ihatag niya ang environment nga haom sa kabata. Why bisag usa ka bata nga mohimog krimen? Hilungos atong lungsod. Sunaa sa mga institusyon. Mao ni ang angay hatag ang sentro nga pahimugatan ba? Taga-ag igo mahal pagtagad. Unsay gi kuha ni Ruben Padilla? Presoho ni mga bata! Desisyon mga igalang hungaw sa pagtuon. Hungaw. Tingali lagi. For the meantime, for a while, mawa ang problema. Kanahanaw, gurang bata, preso god. Oh. Pero what do you think? It will last? Of course not. Kay mo sugot kay sa dili, mugawas mga tutong bata sa presohan. Inigawas adto mas notorious pa to gikan mga igalas iyang paggawas. Mauna diha. Ang angay nga tutukan unta ang establishment og mga institusyon o papalig-on sa mga institusyon nga mohatag og interbensyon. Kay kini mga bata madapa ni mga higala og pagmatuto, and it has been proven sa mga NGOs nga advocate mga higala sa welfare sa kabataan. Sama pananglit sa Children's Legal Bureau, it has been proven nga mga bata, mga igala, dili siya criminal in nature. O dili tubag ang pagbilanggo nila. Hilungos atong lungsod. Mao na klaro-klarong istorya. Nagpasabot lamang nga kining itong idol town naglutaw. Wa mga higalay igong kabangkaagan sa matungkol ba sa mga palisiya. Wa ang isa ba lamang ba nga basta ba lamang makaba pasarog balaod, which is detrimental na hinoon sa development mga igala sa kabataan. Inay nga imo silang i-develop ang ilang full potential sa ilang pagkatao, presoho na mahinoon mo. Tinuod lagi, hasol. Mabiktima ka ni mga malungkabay ng mga bata. Tinuod, hasol. Pero, look at the bigger picture. Nga og magsigi ni mga igala sila kapriso, mas magarahi pa ang ila mga dughan o mas makat-on pa sila dugang pang mga krimen. Buta nga dili ta ana maka-afford mga igala as a community. Una mao ni atong senador, wa magari mga igala maka research maka kuan ba maka tugkad gud ba sa tinunanay nga kuan ining mga balaura. Eto na hinoon sa paguniton og constitutional amendments. Kanisan palaging mangutana tani sa karon, what is the difference between amendments and revision? Magpatuloy ko na dun og mas otro. O mas otro, pagpatuloy kong otro, og ba na subuntag sa jo, o makatubang siya. Way lipod-lipod nga matuki sa mga utang nga may labot ang katawhan. Hilungos atong lungsod. Bida pod oy, saka tondogo. Oy, nag-unsi na. Oy, tubag sa pangutana na. Tubag sa pangutana na. Harapan sa ni Glenn Suarez. Ang atong pangutana. Parikoy, Tony Antonio Dongon Jr. O si Wiwi Suarez. Atong pangutana, unsay lisod sa kaon? Wala nakatubag. Ang saktong tubag. Wa. Wa. Nabilison sa kaon, waman. Kaon ako na. Wa, magalilison sumbagay, kanapang kaon.
Ako rin mo kakaon ni sa lugar ha. Ako rin kakaon ni sa lugar ha. Why na ka daw? Talay mo tayo mga kilaing panahon. At ang ugma na potpohon. Sangan sa kitubok ang kwersa. Sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon. Manggihunaon yung pangabaga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga Mansalungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Kini nyo po sa lagad kanginan. Ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigo nga dili na bungoton. Najib Monterakobyo manamalit umoingon. Ang katarong o ang kangayan. Magpabiling idlas ka na kung dili pangitaon sa katawan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy. Daghang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maado good morning Ilongos. Soar high. Hilungos atong lungsod.